Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP Remen Cebu, alas 6 sa 12 na sa buntag. Ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, may buntag kanaton tanan. Kumusta kamuntanan og welcome sa pagpag-uban sa tuang nga tulumanon at tuang nga pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan tang ato nga buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lay nasab nga adlaw, lay nasab nga higayon sa tong pagpanayon, sa tong pagpanikay-sikay ug sa tong pagpakigbisok. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Sabado, pitsa 14 na sa bulan sa Pebrero, tuig 2026. Straight to the point. Adlaw mga sukindig paminaw karon sa mga kasing-kasing, sa mga gipasakitan, sa mga gipalangga, sa mga gipangga og sa mga kanang naang gipaasa, ha. Og ilabi na kadtong mga gipasaligan nga panggaon pa, ha. O niya ang uban sayo kayo. Sayo kayo ang uban. Ang gatong uban gahapon pa wa na nag-advance na og panghatag og mga kanang naang regalo no ngadto sa ilahang nga mga minahal sa kinabuhi og kadtong mga ilahang mga hinigugma og kadtong mga higugmaon pa, ha. Anya ingon sila mas maayo ra man kuno kining ni ang Valentine's Day para ra kuno ni sa mga batan-on, ang Valentine's Day mga kasama para ra kuno ni sa mga bag-o pang mga nagkakat-on og gugma-gugma. Pero madugay na gani kalimtana. Kalimtana kuno, madugay na kalimtana. Pero dunay uban nga mga bana kasamang Marisa nga kanang ang practical kaayo. Imbes mo palit og mga buwak og chocolate, ipalit na lang kuno og bugas og kanang naang buwad nga lawlaw, ha. Okay, nagmahal na ra ba ang kuan kanang naang unsa na kuan? Labtingaw? So na labtingaw nga. O nagana na ang nagmahal ang buwak ba? Nagmahal ang buwak o niya mas may na lang ko ang uban sang asawa, may sa ubang asawa nga ay da, kuan na lang kanang naang mas may pay bugas na lang o niya ato mga bata tagaala nato og panglaag-laag dito sa mall, bulahan na kita diri nga bilin lang ta pod. So muna unya sa gihapon ha sa ngalan ni Attorney Rofil Fernandez Banyo ato ang regular anchor karong buntaga kun ubos nga lagad sa gahanginan Radyoman Benji Olpos Tanghian makig-uban ninyo karon mga sukindag paminaw sa iyahang programa gikan alas 6 hangtod sa alas 10 no usab mga sukindig paminaw karong buntag. Straight to the point. Sa tuang nga makaigsunan diri sa Dakbaya Sugbo at tanan nga mga naminaw na to sa tuang nga Facebook Live, sa YouTube channel o sa DYHP application. Straight to the point. At tuang nga makaigsunan at tuang nga mga pinanggan dig paminaw arita sa tuang nga mga kanang naang isgutanan usab karong buntaga. Matod pa panghaw sa usa ka inila nga kan-anan sold sa Robinson's Puente. Dire sa may Robinson sa Puente Circle mga sukindig paminaw gialarma nga nasunog pasado alas 5 kagahapong adlaw. Straight to the point. Gahapon is hapon mga sukindig paminaw. Kining ni ang mao nga pag ulbo sa sunog diha sa usa ka mall apan napalong ra hinuon kini dayon human giisa sa first alarm status. Straight to the point. Samtang suspect sa hit and run sa insidente sa Banilad o aksidente sa Banilad nga si Sean Andrew Pajarillo nakapiyansa na sa giatubang niini nga kaso nga reckless imprudence resulting to homicide nga miresulta sa kamatayon sa batan-on nga negosyante nga si Kingston Ralph Cheng. Straight to the point. Adito mga sukindig paminaw nakapiyansa gyud no kagahapong adlaw o niya matod pa nga moabot sa 72,000 pesos ang piyansa nga rekomendar sa korte
ngadto mga sukindig paminaw ni ining usa ka akusado si Andrew Pajarillo. Unya dito mga sukindig paminaw paggawas na dito sa usa man to sa ospital to sa gagawas nga naka bulletproof pa mga sukindig paminaw. Naka bulletproof pa siya unya iskortan sa tuang nga mga kapulisan. Paningon nang yang abogado mga sukindig paminaw nagpunay kunog hilak. Unya sa iyang tan-aw mga sukindig paminaw ang pagpunay og hilak sa iyang kilinte kaninyang akusado mga sukindig paminaw nagpakita nga murag nagbasol sa iyang gibuhat. Straight to the point. Hatagag pagtagad mga sukindig paminaw ha kay grabe man sa tubang hitabo agod ang mga tao mga sukindig paminaw maka panglingo-lingo sa gyud og unsay gisaligan ni ini nga maong akusado mga sukindig paminaw kay sunan ka kaduha siya nakadisgrasya hangtod nga ngiyahan ng sakyanan nga gidrivean mga sukindig paminaw nalimbuan. Unya ni iskapo ni aksyon paunta sa iskapo apan maayo na lang gani kay ang atuang gwardya mga sukindig paminaw ni gukod gyud niya og dito nasakpan sa mga sukindig paminaw nadakpan siya. Unya pag-abot pa sa tambalanan pag-abot pa dito sa ospital mga sukindig paminaw pag-abot pa dito nakuan pa in town kanang naang pag-abot pa dito mga sukindig paminaw nagnegatibo pa sa liquor test pag test na dito nahuwasan tingali itong dinaga. So kani temporaryong kagawasan ni niya. Temporaryo lamang kagawasan kining ni ang gitugot sa korte batok mga sukindig paminaw sa akusado. Straight to the point. Pero nibalik sa ospital no si Pajarillo pagkahuman mga sukindig paminaw nga kanang naang nakapiyansa siya adto sila korte dayong nibalik dito sa tambalanan sa Mandawi. Straight to the point. Samtang mga netizens nabalaka karon nga posible ang mga connections ni ining siyan Andrew Pajarillo ang naka-impluwensa sa giatubang niya nga kaso. Straight to the point. Hinoon kanang naang bilabol man ni mga sukindig paminaw kining ni ang mao nga kaso apan dunay mga kanang naang ikuan lang ang korte ani kon angay basa nga tugutan pero pwede ra sa ni mabakwi kung wa matuman. Kining ni ang gihatag mga sukindig paminaw nga bill kaning paghatag niya ba og temporaryong kagawasan kung dili matuman mga sukindig paminaw ang kanang naang mga procedure ani ang kinahanglan mo tunga sa arraignment nila og dili mga sukindig paminaw ni tuman niya kay pananglitan aduna bay kuan sa nga mo layas makaha or mo dili nga mo layas maadto sa gawas niya kuan ba salay mga kuan sa dili makatuman si Pajarillo posible mga sukindig paminaw bakwi ni og dakpon sa balik. Straight to the point. Pero mingon kan dunay connection posible sad gyud. Posible sad nga dunay connection kay kanang naa nga dato sad guni matod pa dato ni nya duna kuno ni siya kanang naa nga pamilya nga muto sa katinuod lang dagway usab pod mga sukindig paminaw duna siya kanang pamilya baka kanang iyang pamilya or kinsa sa iyang mga pamilya kaduna kuno dako nga posisyon sa gobyerno. Straight to the point. Amo nay ato nga sutaon no sa tinuod ba na or kutso-kutso lang ba na? Samtang subay ni ini gisugyot nga Kingston Ralph Ordinance ni Cebu City Councilor Harold Kidrick Go kasamtangan nga gidraft na o gipaabot nga ipaubos kini sa deliberasyon sa konseyo sa syudad, public consultations o posible nga amendments sa mao nga ordinansa. Straight to the point. So mao ni mga sukindig paminaw wala pa man ni madibatihe didto sa hawanan sa konseyo sa Dakbayan Sugbo pero kadton to ang iyahan draft mga sukindig paminaw nga kanang naang ordinansa ni Konsehal Go mga sukindig paminaw Harold Go murag daghan kaayo ang musupak ato tan-aw nako. Murag daghan musupak kay kanang kuan man daghan man sundon ang tindahan hasol para sa tindahan. Hasol unya tingali ko limitahan lang ba kanang mga klaba limitahan lang. Limitahan lang ba ang oras nga unsang orasa kutob alas 12 ra ba kutob alas 11 ba kutob ang murag wa man nabutang dito siya nga kanang naa nga ordinansa pero highly urbanized cities mangudta mga sukindig paminaw na or ang gato akong gikwan gahapon nga pwede man nga kanang naang ang yahan na lang nga kanang naang mag-hire ba diha ang establishment kinahanglan magbaton mga sukindig paminaw og maoy tigbadlong i-assign dito sa parking area ang pananglitan tan-aw diha nga mura og ang mo drive sa sakyanan medyo
nakainom-inom na og dili na ang ngayang pa drive-on, imbargohon ang yawi og musupak gani. Ang pinakaduol nga police station mao itawgon. Straight to the point. Nanihatagag pagtagad ron diri sa tuang nga pagkulo kabildo. Straight to the point. Sa pikas sa bahin na Bourbon Vice Mayor Noel Anotelios sa balik na sa munisipyo human giusab sa Court of Appeals ang dismissal order batok niini alang sa giatubang nga kaso nga grave misconduct sa ombudsman. Straight to the point. Samtang dito sa kauluhan, DepEd ni sugyot og trimester system alang sa school year 2026-2027. Straight to the point. Samtang ga ICC ni tugot sa partisipasyon sa 500 ka mga aplikante isip mga biktima sa giatubang nga crimes against humanity ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte didto sa Dahig, Netherlands. Straight to the point. Ito ni hatagag pagtagad mga sukintig paminaw kay andam ko matod pa nga mo participate kining 500 ka mga aplikante isip matod pa sila biktima sila sa crimes against humanity batok ni kanhi Presidente Duterte. Straight to the point. Samtang sa lain nga bahin megastar Sharon Cunita nag-viral karon kay ni komedya kini ngadto ni Presidente Marcos atol sa usa ka event na diin imbitado siya mga sukindig paminaw og iyang giangkon atubangan sa kadaghanan ilabi na ni Presidente Marcos nga nasayop siya pagpili og Vice President ni adto nga 2022 nga elections. Straight to the point. Si Presidente Marcos igo lang ni pahiyom sa komedya pero tinuod ito or komedya ba ni Sharon Cunita Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukintig paminaw kay giingnan si Presidente Marcos si Sharon Cunita nga kanang Mr. President. Nasayop ang imuha nga pinaka sayop nga nahimo sa pagka 20 adtong eleksyon sa 2022 kadto gyud nga pagpili nimo sa imuhang Vice President nadako kana nimong sayop. Mura nakaingon si kanang na ang Sharon Cunita mga sukindig paminaw nganon dili man si Kiko Pangilinan mo iyaha nga gikuha isip Vice President. Ani pahiyong tingali to si Presidente Marcos mga sukindig paminaw kay nakaingon sa nasayo pug kaana Inday Sharon Cunita. Kay kun dili pa pud ang mga Duterte murag dili pug ko makadaog Samtang nga sa laing bahin, presyo sa lana gipaabot nga mosaka na usab sunod semana. Straight to the point. Amo na nga pagkuha na mo kanang naa nga pagtigom na mo diha og daghan nga mga o pagasolina mo dayon no. Pakrodo ba diha sa inyohang mga sakyanan kay gilauman ni mga sukindig pamin na mosaka ang presyo sa lana sunod semana. Samtang mga prominente nga politiko nag-tribute alang sa mitaliwan nga si kanhi House Speaker Jose Di Vinicia Jr. Straight to the point. Samtang ato ang hatagag pagtagad sa ron update mga sukindig paminaw at tangi ang nahitabo nga disgrasya sayo ning ganihang kadlawon diha sa may viaduct sa SRP og sa reclamation area. Straight to the point. Naka-standby karon usab mga sukindig paminaw si Radyoman Pulauro sa maong report mga sukindig paminaw. Kanag uban pa nga mga isgutana, mga balita o komentaryo ato ang hatagag pagtagad diri sa ato ang pagkulo kabildo karong nga buntaga makasama sa ato ang panag-uban og sa 93.9 IFM